na guys. Request sa sponsor. Malingkuranan ni mama. Guys, majungod to ni jong tanan guys. Ako na po ni Season Burst. Ganihaw ako ga-vlog, ganihang buntag kay dahil nagpa-music, nagpa-luja. Salamat sa nagpa-jikas amo nang nakuha. Diya amo nang paliton nagkatong naay ijang giingon nga lingkuranan ni mama. Manakaron manglakaw mi diya. Mamalit pud mi sa uban nga kinahanglanon ni mama guys. Diya, di pang tubuhan ko kuan guys, bugas daghan kaadyo. Na kani nadari ang daka na pagjidaris. Nasangli karang taghana. Nanggawas sagang mga kuan guys, mga bugas sukad nga kanang wala ko gati kung kanang na pills. Baon si pawada ni sagdi naman ni daghag bugas. Medyo na daghag bugas kay way gutom. Ang daghana dani sang likod. Grabe, puno ni kadyo ni ang likod mo nang mauwono kung magsutsut o kanang spaghetti kay daghan man na nagkapuwa-puwa. Grabe, gabaha lagi gahang kuan guys. Bugas ang naghana wa okay bawo kanang unsay pawa dani di na siguro ni mawa. Kay nag-anaman og kanang kadaghan. Mga puwahon ra ba? Sa kuan siguro ni dugo. Parang ka-cute ang bag ni mama. Unsa may sudan ng ijang bag? Anaw na tang say sudan ng ijang bag. Tubig di ay. Dada siya kuan guys, tubig. Thank you so much sa nagpa-Gcash. Ibaw na ka o kanang kinsa ka. No need to mention ako no. Basta salamat. Ginoo na lang may bahala sa imuwang ka. Buutan nung kanang kamaadyo. Ako nagalang talo kanya. Yanas mama. Buniti ko. Mag. Buniti. Nadi. Bukan na diya tayo. Magdala pagdagbang kay dagan kay kada. Bagay, butang dito rin bagay. Bugat pa siya. Asa mo? Dapay dyan isa ka bag. Inatag po nisa ka na na viewers ni baga. Nga magbayad naman tag kurinti. Diyan nga nung ikaw, kapulo-pulo man ka, magbayad naman ka kurinti. Pasatan ako sa ninaw. Diyan ako ga, wala po kay panty. Ano mong reaksyon? Oh, wala na panty. Mahuga pa magsuot ang panty kay ubuon. Yan o. Bitaw, bisag ikli ka dyan yung hangkuan guys, palda. Na ako'y sapaw sa ilang mga short na gamay kay para di mo kay basig mo lisuwi ang kuan ba kinason matod pa ni mama ning lisuwi ko no ang kinason. Ay kinason naninikan. Bisag mo bu nang ahang palda nagyapon ko short sa ilawom. Lamula ko sa mi guys, tanaw na to guys, ugon say kuanda ni nga mo ang lakaw karon. Salamat kayo sa nagpa-Gcash day. I love you. I love you lang naman sa nagmamahal namo mga viewers. Daghang kayong salamat sa permanentong paglantaw ka ng among vlog. Mga silent viewers, mga OFW nga permi galantaw sa among vlog, pagamping mo permi diha sa Ladyong Dapit. Daghang kayong salamat ninyong sa mga nagpahipi. Daghang kayong salamat. Kana Ipaw niyo sa kusina gay. kawanan ra ba? Ha? Pinduta diri ko muna da. Kanang chinilas nga kuan may suotan ma. Kagangag ra ba? Pali na tagpomot. Palit to. Lain mo ra ko. Di na dangag. Dili. Kani ka dili dangog. Bing, sandal-sandal ko naman dahil kay terno pudri nga puti ng sinilas oh. Chinilas na yung natag na tibing. Sigiyan mo ining suot eh. Ang una si mama. Dini kadua sigiyan na. Taguan sa kabangod. Ma, isang na sa ba? Akong kamera yung magikuha. Kuan na. Gaba na. Kuan na, gaba na na. Entonces nagijahang. Balik mo ni. Kuan na.
Ijang powerbang, entonces na. Ano yung tag din na rumuwan? Pangit. Masog tugtog, pangit ha. Asa magkupadong ani? Kamu lag-lagin yung kurma ko, mura ko padong sa bit. Naghanang mga nagilakaw-lakaw, lamay pang sabon. 5 ka buok. Kapit ba? Please, mama. Aso tanda nga ng among tinanam diha nga tangad ha, pang lapuaan ganyan mo na ho. Nagdamag mas. Nagdako. Kamo. Yan. Ako. Guys, na mi dari guys. Palit mi datus ka ng kuan. Lingkuranan. Mama. Karang kakiyot tag hiro. Imo nang hiro te? Dila. Dapat ay palilit eh. Ikranan ba? Sabi ko lang. Garagi oh. Patanaw ni Lola. Oh, na guys. Request sa sponsor. Malingkuranan ni Mama. Reclining chair. Yan nila green. Ma. Ano ba dali? Ari sama ka Jot. Mainigi sa dili kay sikit. Saktura na sa tindahan no ibutang no. Ato siya maglingkod-lingkod. Kani nga lingkuranan ma ba? Tanawa. Lingkod ko no ma. Lingkori daw ma. Malak na daw. Asa ila kan lang asa padulong. Dito na lingkod. Sige lingkori ko no ma. Hinanaran na si Jama. Basig mga putol ka na dyan. Mabagsak. Di ba? Balo-balo mabagsak. Komportable ni sa katong kuan katong dating chair pati ito kay. Magsilpon-silpon ka dito sa tindahan. Manay mo ang lingkuran. Kanina ko. Ha? Pwede mo sa media. Pwede pa man po na ikuan mag. Gusto kang mo. Anak siguro. Agent kanana nana na sa pag ko kabarog ka. Sige, barog daw ma. Pwede tukuran ni. Tukod ka diyas kuan. Ana o. Balo-balo mabunda ka itong lubot. Lagi daw. Haglok man siya. Pwede sa di pa ana mo. Gusto kang mo. Kuan. Marag mo higda ba? Pagpila do. Sila ka tante. 1-4. 1-4. Pwede sa kain dalaw. Nga ni rakulo tanan daw. Tuya. Nay, dili ba kulo sa Kana rin nga napa kay di sa Hindi bulingon. na siya, dini ba ito yun? Pwede ana ra dito sa kanaw. Kung gusto kang mo higda ba, mga ipay nana. Ako ra ana ni mo dinig di mo din kabuang kagubangon. Oh, ganang galing ko dana rin mga ipay nana. Nga ma, okay ra nimo ma? Sila na ako. Ligon na ra. Di ba po siya init ma? Kasi siya init ba? Di mag-init imong likod. Kay daglaing color. Kawa sila ganay sa color ganina. Kanang color may lang nagustuhan. Kana lang kay nindot ang color. Baliktad. Ah, darang kulo ro. Kanang color ma? Ani lang? Gawon ba? Padong dito ang lakan niya. Yan. Ganado na pumanindal tindahan na niya. Malit ako sa alis. Yung sala na ng TV ba?
Mamalit ko kuan alkansya kaya kang alkansya dadto kay kuanto botelya. Kanirang tank mo yang ha? Pula? Pula na lang. Wa may pula. May pula ma? Ah, kanina lang orange. Ha? Kanina lang. 150 lang. Pila? 150. Kaya dagan akong natigom dito nga 20 nga coins. Ang alkansyahon. Yan guys, Rose Pharmacy. Okay, bumalik mi sa kuan mama. Yang tambaw sa freezer. Vitamins ni mama guys. Blin mo na. Himampro. Manimang palitan dani. 30 Huwag pieces. malox. 9. Ganahan ako dani. 5. Ganahan mo ko yung ngani. Sayang naman nila ibalik dyan dani. Nakapalit na mi guys sa izahang kuan. Tambaw sa izahang vitamins. Mao ni ang kuan guys. Biotrop. Palit mig duha. Kabatel pang isa ka buwan. Mais. Palitag mais. Ha? Punta. Ikaw gi. Nay ko ano burger, basin ganahan mo burger. Wala. Pwede pa. Wow, kalami sa mais. Layo yung dili, layo. Santa guys. Wala katong kondi ka, katong paborito niya na. Baklay-baklay din. Ingkit-ingkit. Yeah, pa. Nangita gyud og takoyaki kay takoyaki ko mahida. Mulingit na, oras makadalap ko ano, tao kong panyo. French fries. Namit kayong mais guys. French fries ka mama. 50 lang. Plain ra. Oh, Plain lang. Butang na yung plastic eh. Basta tawin lang. Ito, plastic ra. Butangan. Namit kayong mais kay kamis. So, kay straw din. Ulit sa'yo. Lalo niya. Ginawan rin. Karoon rin. Lamig. Ban mag-good ka na. Amerikano man siguro ni din. Ibutang Di pura ra na yagi. Latin. Okay. Di pala to na mas mama kung tempura. Mas mama, uloy lang mas mama. Okay na din ka. Kuhay na ninda itong imong kuhan. Nay, kuha niya. Wala pa'y cupcake ma. May french fries oh. Tempura o french fries. Kanilalom, takoyaki man ako. Hindi. Mangita sa mga tula, basta nga pinanindag pagkaon dito. Diaras mama, bilin sa kuan tricycle kay di man pwede wag lakaw. Mangga. Pila ni day? 20. Pre ang bagoong. Libre na. Oo, okay ra. Ikaw kan ka? Bligyo. Ang uban kay baligya man. Bligyo pag 20 din. Baligyo pag 5 ang 5 ang ginamos. Lupiya po doon. Na. Isa lang, di ka? Pa sila Auntie Marit si ano? Si Chitaying. Taying-ying. Halang na day. Hello. Kalat. Gamay lang guys. Awa lang. Hi guys, hapon na guys, nagyapon ni Dari galaw-law dyan si mama na. Way uli ay. Si mama nalingaw siya tanaw kuan mga video. Way uli ay. Nakaanam na kadaghag mga tao. Nagdagan mga sakyanan.
panay mga sa inaan dito. Direct agi sa ako no. Di kita bra kagaya. Aris na naman, Dres. Agi kaw. Gabi na laman, naghihapon mi dari ga laroy-laroy. Wala mo dito na kay. Lagi na dito. Nado dito. Wala sa dito tunagin gini na. Asa mo ta agi? Wala naman agi. Nagasulong on to. Dito rin yung taon na tira sa kwan. Punta ni. Palitan na mo sa mama siyang paborito na Japanese pancake. Puro paado nga. Unom ka buok. Unom ka pa dong, dagay dong. Dayon pulo ka puso. Polo. Pulo. Dahil lang. Plastic lang. Hi guys, nagabihan na midarin dyan, namalit rami ka ng pritong manok, ka ng puso kay. Kaya rin na laman midari manihapon guys kay kuan, gabihin na. At rami sa kuan, tricycle, mga na dito sa mga magahuwat. Kaya nalinga man miyo ka ng kuan, suroy-suroy. Kita taga-pistuhan na eh. Daghan na nakahadjog kuan guys tao, makalingaw ba kay. Daghan nakahadjog tao. Pista naman. Tingani ka, aligri ang kuan guys, dalagi pinapista. Murag ka ng kuan ba? Divisoria. Nakainomdom ko dito sa kuan ba, Manila. Sa Divisoria, inag maglaro-laro ini. Nanakit na gadyag ang pagtakog, tinidjok-tudjok. Abi na kong saging. Mais? Wala yun. Ay, mais. Kabuli. Mais of money. Wala kong saging. Okay, displayan mong gudog mo ano. Wala yun. Napagir ka skin anong pumawon ba? Wala siya. Ani remida ni mga guys sa kuan tricycle dyan. Nagmana mo panihapon, manguli nami. Para nagabot na sa bahay. Pahuway na kay kapiglag-laag. Kita ingon. Katong kuan naka-green. Ha? Naka-green. Ah, munisipyo. Napawaan ta. Oh, papawaan Parking ka. yun eh. Kay napunay kuan ka na. Napaparkihan diri. Mabalin ta to dito sa tumoy. Maabuton lang nako kung anak dong. Nagana na ng marking mo. Munya na dong ha kay babalik ko ano sa ako kung anak ako sa kuan. Basig mubuto na po ng kuanki, magkatag na po ng sauce kay kuana yun eh. Ang sakit tara day pawaw nang daghanam lagi nakaparking oh. Asal ta dito tatumoy. Ah, atong tab. Ito, pangutan na ito taga-munisipyo na, taga-munisipyo. Ay to. Kadaghan pa diri. Papir dong. Tagagitaw dito. Baho dadto ma. Ito, very good. Dan nilang kita ray mawag sila di pud sila mawa. Daghanam mag nakaparking oh. Nagani ulang ang kay disman man ko. Ah, nay mag-display di ay. Inaday mag-display na ah. Ato na lang ta dito sa tumoy. Tuo mo ka na kadaghan ang marking dili. Wala, marking sa mo di. Bukan eh. Mangaon sa antami ba? Inyong ikawas niya, asa mo niyo ibalhin? Maniwala mo dyan. Ito ano eh. Kaso sa palikit kayo. Mo ah. Munitik ko, guys. Naglinaw. Ako bipitik eh. Manguli nami guys kay gabi na. Kapoy na sige kuan lawlaaw ja dagan na pud kaadyo kuan taw. Ito tiil. Butang-butang nga taw sakit na ko nilang tilog binaklay-baklay. Sakiyang naganigan merkano galakaw. Kini kapoy na sila naglakaw-lakaw. Anya si Gina. Agi sila dodong nanglakaw. Ako na di ikaw na di isa ko ko. Ano pagkaon bilin?